ang mag-atbang pagka-mayor si kini ni aga Mayor Mike Rama, Yogi Filimon Ruiz, nya nisibaw po na pangandro ni Attorney Joey Dalos. Oh. Ya ko nagtuog ko nga kini si Tommy Osmeña ari gini mo suporta ni Yogi Filimon Ruiz. Si Tommy Osmeña dili nimo suporta ni Dalos kay nagbangi man po ni sila. Ingon to si Tommy Osmeña sa nakalabayng tuig kung kinsay mudagan against ni Mike Rama pagka-mayor bisa pag-iro iyang suportahan. O na karon kay nisibaw ang pangalan ni Yogi Filimon Ruiz kay mudagan siya og mayor. So ako nagtuog ko 100% nga si Tommy Osmeña adto gid siya mosuporta ni Yogi Filimon Ruiz mga kabombo. Kanhi direktor sa PDEA 7, no? Diri ako mapalantawan manggawas na po ni ang mga isyu nga si Mike Rama gipasangin lang nga drug addict, gipasangin lang nga drug protector. Nagtuog ko manggawas na po ning isyu ha. Against ni Mike Rama mga kabombo. Recycle naman nga isyu, balik-balik naman nga isyu. Si Mike Rama gipasangin lang nga drug protector, drug addict, balik-balik na nga isyu. Pero kung nigawas man na siya nga istorya. Kisa may nagpasiugda ng istoryahan nga drug protector siya o nya drug addict siya. Ngayon nigawas man ng istorya gani. Si Mike Rama kaduhag gid siya gibensyon ni Duterte nga drug protector. Si Mike Rama hangtod ron buhi pa, bonus na lang na mo ni prangka pa kay istorya. Kay uban mga mayor gipang-mention nga drug protector, ang uban mga mayor nangamatay na. Si Mike Rama until now bonus na lang na buhi pa siya. Kay matod pa ni Mike Rama ang iyang tinuod nga protector mao si Senior Santo Niño. Dili tong tag 10 million nga paliton nga sakyanan nga Land Cruiser nga bulletproof mga kabombo. Ang tinuod niya nga protector si Senior Santo Niño. Magsugat mo Mike Rama, ina ko makakon, kuutan na yung bulsa. Di ba nanay gamay nga Santo Niño. Dugay na ko kibaw na kay dugay ko reporter sa Cebu City Hall. Magdadagi na siya sa Santo Niño. Diboto man na siya ni Senior Santo Niño. Mga kabombo. Daghan problema sa Mike Rama na agian. Apan iyarang nalatasan. Iyarang nakasurvive sa siya ang problema. Gibuko-buko siya sa mga kauban kaniadto. Libakon, dauton. Og imo nang hukasan si Mike Rama na puno sa uwat ng iyang buko-buko. Kaya gibackstab na siya sa mga kauban sa politika. Kaya si Mike Rama na po magimog-imog isyo. Siyang kagulingon mga kabombo. Matod pa, kanini aga bad publicity, good publicity, still publicity. Ang importante mo sikat ka, may sigutan ka sa radyo, masuwat ka sa pamantalaan, makita ka sa TV, kaya ganamis Mike Rama nga ma-headlines permi. Matod pa siya kauban kaniya itong Mike Rama, bata-bataon, childish, matod pa. Balikan ta. Kiring atong mayor, gipasahilan nga drug protector kaniya adto, o dili patungod ni Bongo, di man ni malimpyo iyang pangan. O di patungod ni Bongo, dili man ni iisa iyang kamot ni Kuan Duterte mga kabombo. Ibak 2019, dili sa Plaza Independencia, iyang tandem si kani Mayor Edgar Labilla pagka-mayor, Vice Mayor si Rama. O buhay patos Edgar Labilla karon na, mag-atbang ni pagka-mayor si Rama mga kabombo. Etabo ato, wa siya pasaka, kaya mo ni sabot sa grupo. Si Mike Rama, di siya pasakon sa stage. Kay makaguba sa ilang partido. Kay si Mike Rama, gipasangilan nga drug protector, gimension og kaduha ni Duterte. Apan sa dihang naa sa ubos sa stage si Mike Rama, gitawag niya sa Bongo. Bong, apil ko diha. So gipasaka ni Bongo si Mike Rama. Misaka si Mike Rama sa stage, giduol niya si Presidente Duterte og gilamano. Mr. President, ako ang katandim ni Labilla. Sige, ikaw man ka. Giisa ni Duterte ang kamot ni Labilla o kamot ni Rama. Og tungod sa pag-isa ni kanhi Presidente Duterte sa kamot ni Mike Rama o sa tos mga faktor nga nakapadaog ni Rama bisa pagbasa na kay Rama sa pasagil nga drug protector. Samarag ni Kwan, samarag ni kaon siyang sinuka si Duterte. Kaya ang tao nga yang gimension nga drug protector, ayang gi-promote, ayang gituboy pagka-mayor mga kabombo. So, nagtuog ko nga karong 2025 mo balik na po di ang issue nga si Rama drug addict, nya drug protector,
hilabi na nga ang ato ang usa sa mga mudagan pagka-mayor sa Cebu City, kanhi direktor sa PDEA 7, maugkat gid ang angay ugkaton ani. Ha? Maugkat gid ang si angay ugkaton ani kay kini si Yogi Filimon Ruiz dugay na po ni PDEA 7. So kibaw na po ni siya sa kalakaran sa mga kinsay nagnegosyo og shabu o kinsay mga politiko, mga artista nga tigamitan og illegal nga drogas, mga kabombo. Oh. So nindot di kay limag-lima. Dapat ang kunta ni Rama usara. Kay kung duha ang kunta ni Rama, amo daw gyapon sa Rama. Mabuak man ang boto sa oposisyon. Dapat one-on-one lang. Ha? Dili kay duha. Sama gud pa sa kalabang eleksyon.